before going to Zamboanga City, na-stumble mi diri sa ginaingon nga, ano to ma'am? Kan-anan sa Balsa. And when we say Balsa, this refers to a cottage or a floating cottage. Since wala pa yung mga pagkaon nga gi-prepare sa mua, na-amaze mi usay naa diri, nakikita mi mga tilapia ba ni or sa baning klase nga isda, dago-dago kayo. And then amazing kayo kay baka isa ni sa mga recipe nga amo makaon karon, di ba Ramil? Di ba Kuya Ramil? Base sa observation nato sa atong likod, no? Ang atong mga bisita diri sa kainan sa Balsa, naga-enjoy sila hatag pagkaon sa atong mga tilapia. And it is also a good leisure activities kasi usahay mag-wait na sa atong order. Usually it takes about mga 20 minutes. Hindi ka ma-bored kay naa kay activity nga buhaton og mao ni ang magpagkaon ka sa atong mga isda diri available. So exciting. And then based on our observation, based on what we can see here, na ay mga punong left and the right. And then if you're going to look at it, ang daming isda. And this is something new, something naturific, kakaiba na hindi nyo pa na-experience as you travel the entire Zamboanga Peninsula.